Lord, for this food. Hello everyone, support to this video mga una puta kay wala joy laing lingaw ning mga tao diri mga person kundi magsige ra jud kaon. So basta muli ko diri sa amo ni amo ang food trip naman hinoon mo ra putag kuan ani kana mukaon og dog food eh. Bitaw eh. So mo ni mong trabaho guys, mga weekend. So Monday to Friday mga busy man ang mga person kaya ubandihan na tindahan na negosyo. So ako po nagtrabaho. So grabe ka stress, no, grabe ka hago. So amo ang banding maora jud in town ni pagka Sabado or Domingo walay lain na mo trabahoon kun dili mo kaon tibuok adlaw. So mo na akong giingon sa inyo ang mga kamamors nga bago pa gani mi nangaon pero naguna-una na pod mig unsa na pod among lutuon. So mo na ni karon among third round. Magluto na pod mig. Tinay. Nagpalit na pod mig tinay sa manok og tiil sa manok kay lami kaayo na kitkiton. So mao na mong putahe karon amo nang pretuhon ang katunga sa tinai unya ang katunga isagol namo sa tiil sa manok among adobuhon guys. Ug sa diang naa na poy niabot nga durian so wa joy pahulay ning mga babaaning mga person pati pod ning ilang mga anak. So bibo pod ni sila kay sige nagpangaon. So ingon ani among banding diri guys. Bahalag pobre basta happy sige ra kaon. Actually kana mo ginapangkaon ang uban ana naara na diha sa daplin ang uban ginahatag kay diri sa bukid mabuhi na jud ka basta naa kay gitanom og daghan pud kag mga kaparintihan nga nagahatag sa imong pagkaon og pwede ra pud ka mangibot pero kinahanglan malangit pud ka, di ba? So nahuman na jud ang mga person og sige hab-hab so mo na gabiin naman so manguli ng mga person. So thank you for watching guys and sa sunod abangan mag food trip na pud ta and usa na pud atong kaunon. See you, thank you for watching and bye.